Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay igon usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon ta gihapon na magabahon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, kitaragi hapon ba'y gamay pangapan ato dasig ba'y gamay pangapan sakripisyo. Ikaw kung kita kitaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay way makapuguan sa atong paglaom. Subo ba mo subo?
August 6, 2020, Thursday. Mass intentions for 6 p.m. Mass petitions. Complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzados families. Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Gatilara, Trinidad Cuba, Walter Dijos, Francis, Cynthia, Jose Protasio Ligaco, Arnold Piner, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, De La Serna families, Vicky, Dominga Chu and families. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina Indrina, Guadencia Texon, good health of all the members of the families, healthy, successful, and safety pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all disease, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment, and protection of Eugene Inclino and families, for good health, safety, holiness, and protection of Juvenal and Carmen Osorio, Sundang Cabaños and families, Reinaldo Bocado Jr., Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Denise Teresus, Denise Leonel, Denise Bernardus, Kabilan and Villamor family, Ronnie, and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hens, Rosemary, Andrea Noguera, Juliet and Carl Peras, Edie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim families, De La Serna families. 7-day novena in honor of Senior San Roque, patroness of Sitio Cabreros. Mass Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro, Ruela, Castro Clan, Tising families, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacusmo and families, Rebecca Gentilo and families, Jason Veracu and families, Ortiz families, Laurentis families, Aldwen Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and families, Inclino families, Divina Bucado and families, Enrique families, Gloria Luquen and families, Sukgang and Texan families, Boy and Joy Haka, Ganggang and families, Maria Bituin Carnaje and families, Dinaidi Salvador, Bustamantes families, Eva Espanyol and families, Marcus Daclan and families. Birthdays of Pedro Dedicacion, Tyler, Albert, Isaac, Gualian, Yuben, Gian Pablo, Ernesto Jr., Arlene, Maynard, Desmond, Johan, Leandrino Jr., Susan, Angeles, Lydia and Lolita, Rosivili, Mauro and Gennaro Cabrera. Wedding anniversary of Roland and Henelin Rameses. Mass Souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita, Kabatingan. Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Juan, Juanita, Matilde, Joel, Fez, Silas, Chapilo, Crispin Jr., Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shilani, George Sr., George Jr., Ninita, Edmundo, Clara,
Silveria Romulito Remo Victory Fernando Eloterio Vidasco Candido and Lydia Eugene Jesus Elizabeth Jimmy Remy Lee Fong Cristituta Rebecca Sanchez George White Bites Tomasa Servilia Lazaro Bernardino and Anocrita Ronaldo Manorinia Bandila Cometa Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Ate Paterno Belcina Jr., Angeles Agnes Nieves Bernardita, Isabel Bernardo Manuel, Hermenegilda Fructosa Marcelo Maxima, Clito Erlindo Sr. Susana, Porfiria Edgardo Tomas, Carmen Natividad, Manuel Adela Perez, Benjamin Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Munching, Gigi, Segundo Veronica, Jesus Sr., Esada Virginia, Gina, Gloria, Flordeliza, Efren, Ronaldo, Julieta, and Ismael, Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Junipet, Espiritu, Clem Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pasencia, Felipe Sr., Florante Joy, Jesus, Gina Saturnina, Rodel Cesar Sr., Manuel, Pracedes Candido, Ana Consorcia, Victorino Roberto Sr., Josefina, Agristina Agustin Romulo, Francisco Josefus, Peregrino Emi Dioscoro Soledad, Basilia Honorio, Eutikio Rena Bienvenida, Concepcion Manorinia, Annie Lily Mary Dawn, Elsa de Moral, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa, Jose Mele Maria Rosario, Catalino Filomeno Gregorio Magdalena, Jose Raul, Ninita Orlando Alejandra, Jesus Dax Francisca Maria Corazon, Pracedes Julian Paz Emilio Alipio, Jesus Gloria Joseph Ines, Gereno Sidney Brigada Antonio Sr., Sidney Marge, Pracedes Gerino Joseph Paz Julian, Alepio Magdalena MS Epifania, Justina Sigondina Remelio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr. Eriqueto, Lucia, Leon Jose Reynaldo Rosing, Felix Robencio Dining, Albert Opilia Eduardo, Luisa, Afe Annie Lino Cecilio Radasa Sr., Pat Divino Lauro Mayet, Sabiuna Feli Cora, Dumuran Felicitas Alex Flor, Lascive Juninho, Jurel Angeli, Felicitas Mariano Cued, Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., deceased Filmusa guards and Filmusa clients, Pat Belcina, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Lionel, Marben, Carmen, Alberto, Otique, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cirilo, Modesta, Rufino, Rimonda, Erenio Sr. and Jr., Noemi, Rionildo Sr., Elisi Elpidio, Maria Victoria Timoteo, Alfredo Edna Cabase, Sheila Marie Angeles, Ramon Jose, Jesus Juanito, Eduardo Julius, Basilisa Placedo Francisco, Rosela Melencio Tarsiana, Jose Natividad Baldomero Rosario, Rufina Andriano, Rafael Rosa Eduardo, Esmeralda Juan Rosa Jose, Dionisio Ponciano, Angeles Emily Soledad, Lucia Berlinda Felipe Inocencia Marie, Zinaide Idna Concepcion Emmanuel, Elias Elisio Gloridel, Alex Mantua, Josephine Jesusa de los Reyes, Catherine Arañas, Bernardo Isabel, Hermenegilda Manuel Fructuosa, Marcelo Cleto Maxima,
Bernardita Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Ruben Pagusara Tokles, Isagani Lourdes, Lucrecio Edwin Charles Sugbert, Josefina Guandincia, Josephine Rodnef, Cesar Luzada, Giancarlo Nimel, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Melgar, Joel Luzada, Fia Luzada, Silas Umandam, Chupilo Salas, Crispin Cauzon Jr., Florencia Kabatingan, Weda, Nip, Elena Uping, Victor Berting, Gori Ines, Ginio Tinay, Merto Rita Lalucha, Iniego Sr., Angeling Jesus, Florencia Bart, Virgie Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina Paulina, Demetrio Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tubercia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus Pio, Basilisa Pasuto, Rosario Sergio Lucas, Renato Yolena Simon, Maria Fe Crisostomo, Maximina Marcelo, Danilo Baldomera, Rimondo Cecilia Femen Consolastrix, Vidala I. Kim, Antonio Pablo Hungria, Jose Manuel Edelberto Benjamin, Heriberto Asuncion, Felipa Adelina Felisa Nicolasa, Eduardo Nisitas, Ernesto Hendy, Dominga Jovita, Marcelo, Dolores Ricardo Amado, Oldarico Winifrida Sergia, Felipe Carlito Celso Ricardo Nicanora, Pablito Fe Epifanio, Dimotrio Sr., Bandila Erlinda Edelberto, Jesus Romeo Alfredo, Rinaldo Cesar Dominga Hani Lee, Hospicio Senior Presentacion, Hospicio Junior Rodolfo Iscario Eric, Justina Enrique Mardonia, Griselda Dinto Ifania, Caridad Godofredo Enrique William Jeremias Jolie, Edwin Alex Erlindo, Porfiria Two Arms, Carmen Gregorio Francisco, Ernesto Maria Dominga Men and Mary Ann Men and Ronami, Edmundo Odolio, Roque Myron Ambrosio, Liberata Agapita, Marciano Jesus, Siriaco Terry, Juan Materna Estrelita Maria, Jubil, Norman Celso Juanita, Francisco Marcos Nicanor, Justo Senior Andres Leonardo Ponciano, Alan Lilia, Nikki Bipo Gloria, Loradel Pansoy, Ricardo Pitogo Isabella, Mark Lloyd, Karen, Rosemary Rodolfo Francisco Eduardo, Sigondino Senior and Junior, Cristina Lucia, Marichal Adolfo Patricio Pablo Antonio Sr., Valentina Ivana Cirila, Valentin Sofia, Susana Viviana Mapinday Manisha Clarita, Alan Dominga Anita, Tansyong Feliciano Maria, Zuela Edelino, Elvira, Emily Thelma Marcelina, Joy Ernesto Adelina Maura, Modista Juanicio Rosario, Flavio Angeles Concepcion, Bravo Martinez Mario Pisana Jr., Abelio Democrito Dante Pentronilo, Capriana Ramon, Alicia Alfreda Jeffrey, Tito Arsenio Sr., Lilia Catalino, Aurea Erlindo Sr. Mateldi, Severo Melave Rodolfo, Lorenzo Teresita Tampos Sumawas, Domingo Dolgueme, Paul Cris, Lorenzo Teresita Tampos
Godofredo Angiscoro Kapampangan Juan, Eufrenia Kapampangan, Vicente An Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josephus Lauras Tita Alvarez, Ava Yap, Luz Biminda Yap, Hani, Fritz Yap, Christine Yap, Francis Joanna Yap, Cicinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Loradel Pansoy, Reynaldo Morena, Emitrio Moreno, Milagros Moreno, Edmundo Moreno, Leonidas Nadal, Jeronimo Anlidia Distua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ela, Oligario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina Avelino, Victoriano Maria, Emilio Jesus Lerana, Eduardo Gloria Pedro Flor Constancio, Pipito Gloria Sumalinog, Arsenio Encarnacion Hipolito Sigundina Rex, 40 Days of Corazon Calvo, 4th Day Novena of Jaini Del Mar, 4th Day Novena Anniversary of Benjamin Tan, 3rd Day Novena of Alex Murakami, 2nd Day Anniversary of Michael Nesperos, Death Anniversary of Teresa Van Dyke, Juliana Pisania, 5th Day Novena of Rubin Pagusara, 1st Death Anniversary of Abraham Remigoso Jr., 1st Day Novena for the 40th Day of Emil Ziolo Crisostomo, Birthday of the late Filomeno Nigapatan, 9 days Novena of Arsenio Inarcico, Encarnacion Inarcico, Hipolito Daclan, Segundina Daclan, Rex Daclan. All souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw
Kaluy ano da kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dad-uno da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Magkalain sa iya, mga taon, Ginoong Diyos langit lupa't kasamahan, magkagagawin sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanino, nagapasalamat, nagdadahig kami kanimo, Ginoong Jesus, upang anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Ikaw naghahatid sa sala sa kalibutan. kaluoy, Kaluoy kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos. Ikaw naglingkod sa tubo, sa Diyos Amahan. Ikaw na mga Ginoo, upang sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya sa Diyos, himaya sa Magampo kita. O Diyos, imong giligoon ang among pagtuo pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Ug pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak nga mahimo kaming angayan nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa paghayat ni Daniel, may gibutang ang trono ug milingkod niini, ang walay katapusan, ingon sa niebe. Ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa delana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab,
Maligid kini nga kalayo, may suba nga kalayo, nga nagbahan gikan sa iyang atubangan. Libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa tubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom, ug iablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daos sa katawog midol siya sa walay katapusan. Ug ipaila siya kaniya, ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya, ug ang gingharian. Aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Ang Ginoo hari ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, palipayang daghang mga pulo, ang mga panganod ug kangitngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay ingog talo atubangan sa Ginoo, atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo hari ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw, Ginoo, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Gibayo labaw kaayo sa tanang mga Dios. Ang Ginoo hari ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala na mo ipasikad sa tinumong tumo nga sugilanon, ang among pagsangyaw kaninyo may tungod sa gamhanang paganhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon, dito gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan. Ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit. Samtang kami uban kaniya dito sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pagayo, kay kini sama man sa suga, nga nagdanag diha sa kangit-ngit, hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo, ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Kay mamati
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni Kao, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo katinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ani kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila. Ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Happy Feast Day kanatong tanan. Makaigsunan karong adlaw, August 6, atong gisaulog ang kapistahan sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Jesus. Importante kay nato kining maong kapistahan tungod kay dinhi palangdaan gipakita na sa atong langitnong amahan kun kinsa gyud si Jesus nga siya mao ang iyang bugtong ug pinalanggang anak, nga siya dili lang di ay ordinaryo nga propeta sa mga Hudiyo, tungod kay siya adunay Dios nun nga kinaiya. Sa laktod nga pagkasulti, si Jesus Dios. O kinsa katong magsunod kaniya, sila makasinati usab sa mahimayaong kausaban, inig kahuman sa ilang kinabuhi dinhi sa yuta. Makaigsuonan, it is so easy to underestimate the power, the value of hope. And yet kining paglaom mauni maghatag natog kinabuhi samtang ani apakita sa kalibutan. Tungod kay kun atong tan-awon wala man sa diyoy laing makahatag natog kadasig, kalig-on, kalipay nga tinuuray, kalipay, kalig-on, kadasig nga tinuuray, kundili ang atong paglaom sa umaabot nga himaya. Ang mga tao nga walay pagtuo sa Dios, ang mga tao nga walay paglaom sa langitnong bahandi, kanang mga tawhana, bisan tuod kon malipayon sila, ang ilang kalipay kuwang kaayo, kulang. O kini kulang jud tungod kay nagtuo man sila nga ang kinabuhi karon maura ang kinabuhi nga gitagana kanila. Maura ang kinabuhi nga anaa kanila. Makaigsuonan, imagine daw kung unsa ka magulanon ni nga klase sa kinabuhi. Imagine kung unsa ka way bili ang tanan kung ang atong kinabuhi dinhi sa yuta sama lamang sa usa ka bula nga kalit lang nga mutungha, kalit rapod nga mawala, sulod sa walay katapusan nga pagdagan sa panahon. Gani kahuman niining tanan, wala na tay mahinumduman pa, tungod kay kita mismo, wala naman. Indeed, our hope in our own resurrection is what gives us life. Ug mauni ang usa sa reasons nganong kinahanglan isangyaw nato ang atong pagtuo sa uban. Kay aron sila pod
makatagamtam sa kinabuhi, sa kadasig, sa kabaskog nga atong natagamtaman, gumikan sa atong pagtuo, gumikan sa atong paglaom sa langitnong mga butang. Now, ang atong kabanhawan, dili usa kadakong bakak, dili ni siya himo-himo lang. Kini dili usa kadakong pagpangilad sama sa ginahuna sa uban. Kini usa kadakong kamatuuran nga nakaangkla sa pagkabanhaw ni Jesus nga atong Ginoo. Mga kaigsuonan, kumusta man ta karon? Nakasinati batag kadasig sa atong kinabuhi? O pirmi lang batang gibugatan gumikan sa atong mga nagkadaiyang mga problema? Karong adlaw kitang tanan giimbitahan sa pagpamalandong sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa atong Ginoo nga maoy nagsilbing pahinumdom sa langitnong realidad nga nagpaabot kanatong mga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Palihog manindog. Mapagampo sa katawhan, diha sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, ang Amahan mipadayag sa himaya sa iyang anak, karon dili pa kita makasudong sa iyang himaya, apan samtang kita maghulat alang sa iyang gingharian, magampo kita sa iyang ngalan ngadto sa Amahan, ug kita moingon, Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang himaya ni Kristo musidlak diha sa simbahan, samtang sa dakong pagtuon naminaw kita kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Nga ang gugma ni Kristo maghatod sa mga nasod ngadto sa dalan sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ngang mga masakiton nga nataptapan nining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ngang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ngang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ngang mga nangamatay, himayaon sama sa nahimayang lawas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tabangi kami sa paghulat sa imong himaya. Ginoong Dios, maayo kaayo nga kami ania karon dinhi, dawata ang mga pagampo nining katilingban nga nahiusa aron pagpaminaw sa pulong ug paghalad ug sakripisyo sa imong anak nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog.
Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo santo sa mga gasa nga gihalad nining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong anak. Hinlui kami sa buling sa amo mga sala pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagpasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nagaingon. Palihog mangluhod. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong alawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginoong kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo hiningpan, umalangilong gikan sa kalis, nang mangala kami, Ginoo, sa imong kamatan.
Panginoong gikan sa kalis, nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, hangtod ikaw umalik. Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among arsobispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga makan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Karon mag-ambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaway ko ng ngalan mo, umabot ka na mo ang imong hingharian. Matuhan ang imong pag-uti sa iyong tamain sa langit. Ang akong mga kalaan ihatag mo karon alawan. Upasay luha kami sa among mga sala, ingon nga nagkapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ngayon intaon kami, itugyan sa mga anuhay, ginunualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. kay mo ang hingharian, upang kahumog ang himaya, hangtod sa
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Palihog mangluhod. Hinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manglingkod. Now
Kini maong akong lawas, na kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumana. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumana. Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo ang langit nung kalanon nga among gikalawat mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa danang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.